Ania kita karon ani nga area aron sa pahatag sa mga coffee farmers og giya og unsaon pag sakto sa pagtanom sa kape ug unsa ang sakto sa kaluagon sa bangag sa ato ang pagtanom sa kape. So karon is ato ang buhaton is mag sticking ta atong sukdon o unsa ka laparon ang ato ang katamnan sa kape. So ang ilang gabuhaton karon is ang planting distance ani is 2 by 3. So atong sukdon karon ang iyahang unsa kalagyon sa pagtanom nato. So 2 meters ang iyahang kalayon. Then ato lang sa sticking. Before nato bangagan ang ato ang area nga katamnan sa kape, kinahanglan nga ato ang widingan daan or ato ang basukan gikan sa base, kinahanglan nga 50 cm ang kalaparon kay para dili magkompetensya ang sagbot sa ato ang kape nga iga itanom. Tungod kay ang sagbot siya ang magkuha sa nutrients sa ato ang kape ug dili nato basukan. Ang pagbangag dayon nato, kinahanglan nga ang kalaparon sa atong bangag is 40 cm, then ang iyahang kalalumon is 60 cm. Isa ka rason ngano ingana kadako ang iyahang bangag ug ingana kalalumon tungod kay ang gamot sa kape naginganlan nato og feed rods, kinahanglan siya nga dali makapenetrate ang iyahang gamot aron dali siya mudako. Ang ato ang distansya dayon sa pagtanom sa ato ang kape is naa sa 2 meters by 3 meters. So ang iyahang kalagyon gikan sa pagtanom nato sa kape hantod sa sunod nga punuan is 2 meters. Ang iyahang kalapdon is 3 meters. Ingana siya kalapad or kalagyon tungod kay ang lateral branch sa ato ang kape is maabot siya og 1 meter. So para dili siya magdugol kaayo. Kinahanglan kita mo tanom og mga kahoy sa ato ang boundaries tungod kay panahon sa kusog nga hangin na ay makapugong sa ato ang mga kape nga dili dali mahagba. Ug magtanom ta og kape kinahanglan og 60% nga shade tungod kay ang kape kinahanglan siya nga ang yuta permanente basa. So ang shade makatabang pagpatambok sa ato ang kape. Dugang benepisyo sa shading ug unsa ang nasa iyahang palibot iyaha kining i-absorb. So sa pagpili nato sa ato ang coffee seedlings is kinahanglan gyud nga quality seedlings. So makita nato nga healthy ang iyang dahon nga wala gyud sakit. Ang sakto nga itanom nato is naa sa 4 pairs to 6 pairs of leaves. Ang atong dapat itanom o atong dalon sa area nga atong gatamnan. Pag human nato og bangag atong ibalik ang top soil o atong iuna paghulog sa bangag tungod kay ang top soil naa diri ang fertile nga yuta. So kini siya makahatag og katambok sa ato ang tanom. Pagasunod dayon is atong ibutang ang organic fertilizer na 1 ka kilo pagsunod nato paghuman sa ato ang top soil. Sunod dayon is magbutang ta og synthetic fertilizer na 60 gram para direct nga pagkaon sa ato ang gitanom nga kape. Pag-identify nato sa ato ang similya nga atong gitanom, kinahanglan nga healthy, nga walay makita nga pest and diseases diri sa ato ang tanom. So sa kani nga kape is makita nato nga healthy kaayo siya nga kape. Isa po dayon makita nato nga quality ang ato ang kape, ang or atong seedlings is ang kinahanglan nga ang bagging bag is naa sa 3 plus 3 by 8 ang iyahang kalaparon. Para ma-identify nato nga ang ato ang seedlings is quality gid siya, kinahanglan nga iyahang feed rods makita nato nga puti ang iyahang color or linghod pagid kayo ang iyahang feed rods. So dire makita nato nga ang iyahang feed rods is healthy gid siya kay puti. So dire nato makita nga quality gid ang ato ang seedlings nga ato ang gitanom. Then isa po dayon is kinahanglan before ta magtanom, kinahanglan ato ang katingon ang iyahang sampot nga mo abot og 1 inch ang iyahang ka layoon tungod kay dili na to matag-an nga ang ato ang similya nga kape is mag-jirot siya. Once nga mag-jirot man gud ang ato ang similya, dili siya productive panahon sa timbungan na. So kinahanglan nga para malikayan nato nga mag-jirot ang ato ang kape, kinahanglan ato ang putlan og 1 inch ang kalayoon.
Sunod na to nga buhaton is ato ang pagtanom sa ato ang kape, atong tan-awon nga dili malumos ang ato ang kape. So ingon ani nga plaster, so kinahanglan pa gid nato dugangan o topsoil or either subsoil. So pwede ra nato isunod ang subsoil kay para po panahon nga magbutang ta og organic fertilizer, ang subsoil nato mobalik og pagkatambok. Ug mao kana ang standard technical recommendation sa pagtanom sa kape aron masiguro ang paglahutay og taas nga ani.